Sa kasing-kasing sa Subo, nayuta nga nagbuhi sa pamilya, nagampo sa ulan, ug nagdahom sa maayong ani. Ang agrikultura dili lang sektor. Kini ang kinabuhi sa daghang Subuanon, ang pundasyon sa atong pagkaon ug ang garantiya sa atong kaugmaon. Ubos sa liderato ni Gobernadora Pamela Baricuatro, ang agrikultura na himong sentro sa probinsya, dili lang sa plano kundi sa tinuod o makita nga mga programa. Ipangusga ni Governor Pam ang sistematikong pagpalambo sa kabaryuhan ug ang tinuod nga suporta sa mag-uuma ug mangingisda. Tungod sa iyang hugot nga pagtuo sa Ginoo, nabuhat ang programa nga Faith o ang Food Always in the Home. Diri ang probinsya na ningkamot nga matag panimalay sa Subo, adunay pagkaon sa lamisa, sigurado, sustainable ug lokal. Pinaagi sa paghatag og lain-laing mga liso sama sa gulay, corn seeds, prutas ug mga fertilizers, apil na mga fishery inputs, mga materyales alang sa marine protected areas, mga darag, inubanan sa saktong training ug teknolohiya. Mapaligon ang produksyon sa pagkaon sa atong probinsya alang sa pamilya ug sa komunidad. Ug sa matag panimalay, gipaligon ang pagtanom sa balay program. Nagdasig sa pamilya nga magtanom sa ilang mga balay, magamay o madako man ang luna. Kay ang tinuod nga food security, magsugod sa yuta, magsugod sa balay. Ang AgriLink Cebu, usa ka inisyatiba sa probinsya sa Subo nga mando ni Governor Pam sa pagpaduol sa usag-usa sa agri-fishery producers ug buyers pinaagi sa usa ka online marketing platform diin ang mag-uuma ug mangingisda pwede na makapost sa ilang uma ug ang mga buyers pwede na makonect diretso ngadto sa mga producers. Agi og suporta sa online marketing platform, aduna usab reefer van sa Kapitolyo nga magkuha sa produkto sa mga guma ug mangingisda nga walay kapasidad sa paghatod sa ilang produkto ngadto sa mga institutional buyers. Gikan sa kaumahan, diretso sa katawhan. Dinhi nagtagbo ang mag-uuma, eksperto, negosyante ug gobyerno, magbinayloay ang ideya, solusyon ug oportunidad. Ang AgriLink Cebu dili lang eksibisyon, kini tulay paingon sa mas modernong agrikultura sa Subo. Gisugda na pod ang Adopt a Farm program na gisuportaran pinaagi sa Executive No. 80 nga gipirmahan ni Governor Pam nga nag-auhag sa pribadong sektor, mga universidad ug organisasyon sa pag-adopt ug pagtabang sa mga umahan. Pinaagi sa paghatag sa mga gikinahanglan nga input sa uma sama sa abono, kini usa ka programa diin ang private ug public sector magtambayayong ug magtinabangay aron mas mapalambo ang agrikultura sa Subo. Dili lang kani proyekto, kini panaghiusa alang sa modernong agrikultura, mas lig-on nga kabaryuhan ug mas produktibong Subo. Ubos sa liderato ni Governor Pam, ang agrikultura dili lang sektor. Kini kaluwasan sa pagkaon, kinabuhi sa pamilya o kalampuan sa Subo. Kung ligon ang mag-uuma, ligon ang probinsya. Kung siguro ang pagkaon, siguro ang atong umaabot. Subo nga makakaon, subo nga makabangon, subo nga makauswag.